Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigya po nyo boss kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padaya makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karamahigala nga Huwebes, pitsa 27 na, buwan sa Nobyembre tuig 2025. Straight to the Sa gihapon natagan tagpagtagad ang mga isyos nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagawan-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naguna sa atong maiskutanan karong butaga mga kaigsunan. Comelec First Division ni basura sa election protest nga giduso ni kanhi Governor Gwendolyn Garcia, batok ni Governor Pam Baricuatro. Straight to the point. Ikaduha ni nga election protest ndayken nga gibasura. Katong unang election protest katong gipasa ka atong Kualik pati apelyido ndayken. Oh, mo toy Katrina Kualik, no. O to siya may gala pero medyo murag og sa chest pa to po nagitaon to nga gisugo sa. Straight to the point. So una to mga higala nga gi-dismiss. Nya kini kaduha karon si Governor Gwen Garcia may nagpasakag kaso batok kang Pam Baricuatro. Dismissat gibasura may galas Comelec. Straight to the point. Madaba sa to in taon may galag 1.1 million kapin ang kalayo. 700,000 mga higala ni protesta pa gyud. Bitaha lang kung taon nagligas ng og kinaneng 100 votes, 200 votes o 1,000 votes pero kana nagligas og more than almost 400 votes ang ligas, 400 votes kapin ba gani siguro, no? Og atong balikag kwenta. Unsa man nimon pag ingon nga dunay nasayo pag-ihap. Kadarig pagtagad mahigala mo na giingon nga move on na lang god. No, move on na lang unya unsa na lay kwan kini ang ikatabang pod og do na magali mahigalay kini ang kasing-kasing sa pagtabang kay pwede man og dili ka politiko nga motabang pwede namang gihapon, no. Ana lang no nya do na pod mahigalay katong iyang parinti nangita pod mahigalag sipyat ni Pam hasta mahigalang pagsulot og uniform sa SWAT di pasakaan og kaso. Paghiman-himan pa mahigala di wa man day magsulot og uniform sa SWAT gyud spam. Karon buntaga bida ka kataw-anan sad mga sukit di paminaw ni mga kasuha. Katanig pagtagad do buntaga sab sa atong paman-uban ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Samtang pipila ka mga local government units dinhi sa Sugbo ang nikanselar na sa ilang naandan nga Christmas party. Straight to the point. Angay lang sad og matarong para nako mga higala labi na ang mga naigo sa linog, naigo sa bagyo. Ato ikansilar ni atong Christmas party. Gumikan mahigala kay agig number 1 pagsimpatiya mga kagalaan ining ato mga igsuon nga naas kalisod. O gaingon man ang ato mahigalang mga pangluho-luho karon mahimo nga ato na lang sad mga higalang ipaambit ngadto sa ato mga igsuon nga nabiktima in town. Straight to the point. Ang ubang mga LGO ni konsiderar na pagkansilar silang Christmas party ug ubang mga kalihukan alang sa Pasko subay sa nasinati nga sunod-sunod nga mga katalagman. Straight to the Kini point. naglakip sa syudad sa Sugbo, Lapu-Lapu, samtang sa Mandawi, matud pa mahigala idayon gihapon ilang Christmas party, Christmas lighting ug mga adlaw apan himuon kining mas simple. Sa Cordoba gikansilar na ang inter-barangay ug inter-school Christmas village ug lighting competition. Straight to the point. Atanig pagtagad sab karon nga buntaga mga higalas tupad-uman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Kay point. kini subay sad mahigala sa panawagan sa Arsobispo sa Sugbo, Bishop Abitoy, nga himuong simple apan makahuluganon lang ang pagsaulog sa Pasko. Straight to the Mo point. ni ang una niyang panawagan. Ikaduhang panawagan karong November 30, ang ato mahigalang pagmarcha mga kaigalaan sa Kalinaw, pagdemand mga higalag transparency sa gobyerno, labot mga higala ining mga insertions, illegal insertions mga sukit paminaw, kining mga illegal mga higala nga mga
mga paghimo, pag-implementar ini mga proyekto, labi na mga flood control projects, mga higala, ang uban, porbida, mga ghost projects. Straight to the point. Korting daghana. Unya, nasuta mga kaigalaan atol sa investigation nga sa 8,000 kapin ka mga ghost, ka mga flood control projects nationwide, dunay 400 kapin nga mga ghost projects. O yan ang ghost projects nga 400 kapin, panahon mahigalang BBM 2023-2024 og hangtod ron maoy pinakadaghan indekin nga mga ghost projects. Straight to the point. Tagad pagtagad rubuntaga mga higalas tuban-uban karon ning atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the Muna point. nga medyo off mga paminaon nga gusto gyud mahigala to sa Hontiveros gikan gyud sa 2016 to 2022 mao gyud yang imbestigaron. Okay ra na pero ilahos sa 2025 kadi adri ang daghan. Nasuta nga pinakadaghan nga flood control projects nga mga ghost di asa 2022 to 2025. Sumuna nga kung imbestigaron naman lang, lasige imbestigara tanan. Pero itaw kalimtining panahong BBM ron nga niya ang mas daghan nga mga ghost control projects, mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. Unya karon ang mga gipampriso na analutsan og mga warrant of arrest tuwa sa Region 4. Okay ra kay basig do na pwede mga ghost projects ito nay. Ayaw kung ina nga wa lang gyud mahitabo sugbo ini, daghan ra bang nangamatay sa nahitabo mahigalang bagyong Tino. Straight to the point. Ato ni tagag pagtagad sab karon nga buntaga mga kaigalaan Ato ning una nga ato ipadayag ang atong protesta mga sukid tigpaminaw nga wa ta makauyon ining moral tagpuyok-puyok ko na ning investigasyon. So magpakabana ta og mutubag tas panawagan mahigalang Bishop Abitoy daghan ang mga tao mga kaigalaan nga gusto sad nga mohimo nini mga lihok protesta pero walay makalid. Mas may nang dunay mo lead mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. Pero openness na kadaiyang mga relihiyon matod pa mahigalang Bishop Abitoy nga bisan kinsa nga doon na mahigalay pagpakabana mao na mga higala nga welcome nga mo join ining maong lihok protesta. Straight to Pero the point. malinaon nga pamaagi kay atong ipakita, atong ipadayag nga wa ta mga higala malipay ining hitabua karon. Straight to the Labi point. na kita sa sugbo, daghang patay, unya unsa man magtan-aw lang ta, magmika lang ta, wa lang tay buhaton. Straight to the point. Ano butaga tagan tanig pagtagad sa uban mahigalan ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa kauluhan Independent Commission for Infrastructure nirekomendar na sa Ombudsman pag-imbestigar o pagpasa kag kaso batok ni kanhi Kongresista Saldico og laing 7 ka mga kongresista may kalabutan sa anumalusong flood control projects. Straight to the point. Pero asa man si Martin Romualdez Straight to the point. ayaw unta mahigalag maklaro-klaro tani kay dunay uban mga kagilaan mabalaka nga momarcha kay kanana ang basig mawagtang si Marcos mopuli si Sara. Pero ang uban mahigala mumarcha gyud kay Budiman Marcos resign gumikan mahigala sa pagka incompetent nga pagka-leader kung di magani kawatan incompetent. Ngano man kini ang mga kawat karon mahigala kinsa may naghimo ani wagi say kalabutan ani nantugutan ta nga wa say kalabutan so incompetent siya ang mga tao na sa Malacañang naa sige kinawatay wagi siya kabantay. Straight to the Nag-unsa man point. day siya, natuog siya. Naunsa man day hitabua. Anaan naman ang iya man ang mga alter egos ang naghimo na ng mga pagpangawat, kumauhon manggaling na. So wa siya kabantay, unsa may mong tawagan na, incompetent nga leader. Pero kuban mahigala, di man sa kay basin kuno og mupuli si Sara. Pero mo na ato lang gyapon ahagon nga mo marcha gyud, bahala og ahagon di lang puy pinugsanganay. Og ikaw dunay pagpakabana, tan-awa ang imong palibot, daghang nangamatay. Nganong mo marcha man ka bahala og ang uban mo demand Marcos resign ang uban dili mo demand pero mo marcha ta aron nga mahibaw sila nga wa ta kauyon unsatisfied ta ining mga nahitabo karon nga mga investigasyon kay uroy o mahibaw mga higala ang kagamhanan masayod sila nga ang mga tao wa maulian subuhan na lang maingon sila indekin nga sige amo lang punan-punan ang mga isda nga inyong nakuha bisag ginagmay proteksyonan lang mo ning dako pero di apay dugang mga ginagmay. Basig mapunan-punan pa. Ngayon, compromise na lang. Dili na mo lang proteksyonan ang presidente para mong ihatag ang speaker. Ang uban, maingon na lang. Sige, may na lang. Kana, kung doon na yung mga ebidensya, ang tarig pagtagad robotaga sa tuban-uban usab nining atong tulumanon ng inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang dugang mga videos ni Saldico, laing gipagawas nga video
Kay unang hugna sa video, part 1, part 2, part 3. Ikaduhang hugna sa video, para ba na ito matiwas o discuss kagahapon, doon ay part 1, part 2, sus ni gawas na ang part 3. Sa part 3, na-appeal na gyud si Lisa Aranita Marcos. Straight to the point. Na-appeal na gyud ni ini mahigala matod pa na lambigit sa anomalya og manipulasyon sa importasyon sa bugas og ingon man sibuyas. Straight to the point. Ato sa nagpagtagad robutagas tubat-uban usab ning atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Kini uguban pang mga isgutanan yung mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo. Mga balita'y detalyado